So, what's up, Super Fam? Super Big Dubai is in the house again. Ang nag-play dire o, Super Legend. Ako ang grupo. Sila yan. Muna yung mabuhaton din mga pili. Ako happy. Yun. Abot og buntag. Usahay. Gusto ni Jaime para kuan nang hindi ra pag mitulog kung basta ako. Wala siya. Siya pa siya katimpla siyang kape kay pagdula din ako. Ako talak. No. Siya kape doon. Right, timpla na. Kaya ko sa among sige tawag. Among gulig ko all. Nya. Balik ko sila tawag. Ako siya sa tawag, ito ko lang sa pitas. Kante ng ML, Pawalas Uyab. Pawalas uyab. Ya kay karon pangulan man pinang lang na jud dog. Wala, pure dulog. Ha? Kay matuto ko no sa uban ko no. Bigyan ka, simple ka. Pangulan ko no ray. Pan man ko no nang pabor mo ko no sa minyo. Depende na sa laki, dala-dala. Nga katong giingon na mga mahilabot sa imong kinabuhi katong nanguyab ka. Sana to. Wala. Kamot ko na. Sa kaera ko naman na. Saan tamang na naman na. So, super fam, diha din na siya katrabaho diya tapita, oh. Nga building, wala rin at pang-record mo. Sa mga pangitabo, subak pala yung report. Tabangan rin. Mga pitan niyo, mga pi. Kahit kadlaw out. Dahil ito, bugnaw na mo ko, no? Bugnaw na yung kapiro. May siya kaay. Honors. Lipay na siya kaya, pero ang usa dito sa kuan, ito, nagtago-tago ra. Asa na nagwirong ang mga Ako, Marco siya super fam o Marco ang gamay-gamay ka vlog kay ang camera man pong tuya may tao dire. So Marco siya on station